Antusag yun. Tesa ko ibi. Taysa. Arsa ba na? Pastilan. Ang palasa man Plus ikoy. 5. Plus 5. Arsa. Sa. Dua. Ito mag-ilok ni mo. Sige, Arsa. Pa. Palasa man ikoy. 5. Surrender na ka? Di man biro palasa man ikoy. Nag-prepare ta para sa imong kompetisyon. Unsa? Palasa man ang competition koy. Kapuya sa dani oy. Wala man ay kapoy dance. Kaya imong intiran nga kompetisyon. Lubaan ay glibang. Nalak ang juga rin dambil ron ba? Ayaw, atik naman gud. Ang imong intiran karon. Padakuay itlog. Mapuno rin ko nimo koy. Awar kumutong ginang naong nimo ron. Okay. Padakuay glawas di ay. Padakuay glawas ha. Mao na imong intiran nga kompetisyon karon. In short, bodybuilder. Bodybuilder, wa man koy aw. Uy, ang buogan mo ka sa tikang dambil no. Kaya mo mayat ka gamay. Ikaw mo champion. Ana ba? Champion. Mamayat pa rin ko isa kadlaw lang koy. Kaya lagi na. Salig lang. Kaya yung ana akong lawas sa una. Tanawan ako karon. Hasta na akong niwanga. Pero di ko mo-enter kay wala ko masil. Dapat ikaw yun ang mo-enter ito ha. Kaya pag kini mahilis, kagko kay nagkaunuran. Promise. Asa na? Bantay ha. Lagi. 10. 10 kasa. 1. 2. Ah. 3. Matay ligo-ligo po. 9! Oops! Pundo na sa pundo. Tanaw na ko At takay, koy. Oy, bukat daw. Koy tama na ni koy kibugat kay koy. 10! Weh! Kay lo suri kay koy. Grabe ng hagang. Sige, di mo damula ka ko eh. Wala akong luya. Suri koy wa ko kita si Muntil. Sakita ni kisumtil dam soy. Di ko kauban na ni sa imo ba? Ani na lang. Kanang, ikaw na lang ato dito. Ina nga, ikaw akong ipadala. Koy wa mo kato dito koy saan ka man ni. Basta, naradiya sa unahan. Pag makita ka na nagpurong, mauna na akong kauban. Pangutana lang siya kay patapahilot sa nakuni akong tiil. Ha? Laguta sa nanay og di madayon nung gihaguan diri. Basta niingon to siya nga nakapurong to. Tuon ko na lang to. Kayan di ko asa naman to. Udto na kayo ba? Boss, may adlaw boss. Pwede mo utana boss. Unsa may ato? Diretong na competition boss. Petition? Grabe o kabalo dong. Kinsa di ka? Kaya ni ana mong gutong kuan boss ba? Trainer dito nga. Kung makita daw og tawo nga nagpurong, iya daw nang kauban. Kasi di nag-trainer sa mo ha? Si Jikoy. Oh, ikaw dito gipadalang Jikoy? Oo boss. O, tuwasan niyo. Ano man eh? Tuwasan na. Eh, pasisa ko. Yaman turnuron. Uy! Pala, usaw man eh! Alahan na diha kay mao na trabahong Jikoy. Ilad-ilad ra ka training ninyo. Pastilan duty na sa taan eh. Kapuyag duty aron eh. Ay, atuon din ako si Damulag. Ilaron ako siya para siya mo pulis ako ah. Palagot, hindi ko yun. Ingon siya, competition. Construction na ito.